Ahay, lugay naabot sa kong kontra. Ay, may ito kay Igo ra mabot diri sa kuan. Lamisa. May ito kay kuan. Nagtira-tira pa kay dito ka banlo. Magkaroon ng kontra sa bilyardo. Nindot kayo. Nagtuo to siya nga di ko kumao. Ngayon pa sila nga. Iya kong tahon. Klaro na ni kontra. Mauna na yun. Naray. Nagbarog. Yawas. Yawa ko ng kontrahan ako nakaputi. Sinina. Kajakit. Pre-preham siya din. Magbuhok dahil mga laya ba. Timing kayo. Karon ka lang. Lami kayo, ngani, ano? So, pag yun, asus! Numero 1 yun! Numero 1 lensang. Dayon, tira na po dire. Lami as pag tira na ko eh. Sud na sud! Isud lang, gunagul kayo, man nasud. Dayon, akong dulitan kay para masud. Asud yun! Kana kay lisod man, dare lang. Okay, lisod man. Isud lang na kay, asud lang yun. Dayon, ikaw! Magpili na butang, napili mo ka ito may Inihan ka gawat ako? Karon, kay napili mo ka may aging adlaw, magpili na sa ta para ma... Kasi makadaog ka, mabawion mo yung pildi na ako, diba? Oh, sige! May kay sakto kayo, kay pala. Magpili na tayo, makadaog pa, sana ko ba? Wala na lang. Why referehay ni? Single room ka ni. Oh, singgo na! Dismil ang sugal! Ismail! Maorgya pon! Maorgya ko na itong partida. Oh. Ay, sakay ako kumain. Yung kay... Hey! Ay, kay na tayo mga saksi ba? Kinsa gay mo daog motor. Saktor namin. Bulay Og versus Billiard King. I-video lang kayo eh. Yan ka pa eh. Kontra. Ay, JJ! klaro na kanyang bugas. 1, 2, 3, go! Play! Ha! Pasok! Anta! Ikaw ang kabuok! Hindi ba itong Dismil, ani? Ay, sa tipyat! Kita eh. Abi niya mo, si Efren naman tong makuha og mga moves nga kuan. Spot. Dito mo spot basta si Rito. Yeah. Pero ako, Pakita gid ang abilidad mo ron nga makadaog ka na ko. sa kay tawag akong espiritu ni Efren. Lamok, dali doon. Play. Ayay! No. Magsukod sa ako kay maramag apike. Katulog! Jesus Maria, Lucy! Wah, po sa kontra ha. Spot! Spot na! Wah, ispatay ni. Morning Amerikano sa kuan mo duwa sa kuan, gawas. Mga Amerikano, duwa karon. Patay! Asam to pa. Ato na. Grabe aura na kumdag mas eh. Hoy, bula, ali isa dire, paduol na nga, namahaw ba ka? Play! Bayan ng kontra ha guys kay Uno! klaro na kayo. Suod na ang uno. Lubos Dos na na lang. abot sa lamisa. Suod lang uno. Hangyo lang. Taro. Doon, nag-vlog. Ah, dahil- Nag-vlog. Play! Pre. Agoy! Sus, kabuang. Patay bro. Ah! Sus! Kitira pa! No. Mapasok ang mayo! Wa na sa puli punta.